Hello mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyohang tanan. Kini bitang Bible, mao gini siya ang atong guide unsaon nato pagkinabuhi nga matarong di atubangan sa Ginoo. Kay kun wala ang Bible, unsa may atong guide? Magpataka ra tag himo og bisan unsa ra ang atong gusto. Siguro nagpinatyanay ng mga tao kay wala nagbasa og Bible. Pero tungod kay ang Ginoo maayo kaayo sa atoa, nahigugma siya sa atoa, gibilinan ta niya og pulong nga mao'y atong gabayan sa pagkinabuhi nga matarong at diha sa iyang atubangan. Tungod kay dili siya gusto nga maimpirno ta. Mauna nga iya tang gibinlan nga mauna inyong buhaton. Niingon diri sa Ephesians 2:10, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y tuyo niya alang kanato. So mao jud ni tuyo sa Ginoo, dili kay gihimo lang tang tawo nga murag robot diri sa kalibutan ba. Gibinlan gyud ta niya og mga pulong aron kita mahimo nga angayan diha sa iyang atubangan. Kay kung maayo ta dinhi, ining abot nato sa langit, maayo gihapon. Kung nangalagad ta diri sa Ginoo, padayon ang atong pagpangalagad ining abot nato dito sa langit. So maoro to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.